Jeremiah chapter 29 verse 11. Balik sa ta sa pagbarog kadali lang. Jeremiah chapter 29 verse 11 nag-ingon, Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot og paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Usbon natog basa. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot og paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Ug ampo na ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ang amahan nga may plano sa matag usa nimo ka mga anak. Ug dili ka gusto, O Lord, nga mahiagom kami sa bisan unsang mga kadaot sa umaabot. Ug ang imong kalipay, Ginoo, mao nga ma-enjoy usab namo ang mga panalangin sa itakda nimong panahon. Salamat kayo nga karong gabi huna. Padayon kang magatudlo kanamo, makigsulti kanamo. Padayon kang magbadlong, dasig, magligon sa kada usa. Nagaampo ako kanimo alang sa tanan nga kami nga maabot ni ining maong mensahe dinhi sa face to face nga panagtigom namo karon or sila nga makauban lang namo pinaagi social media. Salamat kayo, O Dios, nga ang imong gamhanang mga pulong mabuhi sa kada kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, amo ning gipangayo ug madawat namo ang tubag sa among mga pag-ampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Karong kagabihon mga igsoon, ang atong uluhan sa pagtuon medyo taas-taas ni. Nag-uluhan ni diha nga mga anak nga dili ganahag kaayuhan gikan sa ilang ginikanan. Mga anak nga dili ganahan o kaayuhan gikan sa ginikanan or amahan. Now, tanan nga kung imong tan-awon may mga kadaot, may mga pagsulay, may mga butang nga wala gi-expect nato sa kinabuhi nga mahitabo sa atoa. Unya, usahay ang Ginoo maoy atong mapasanginlan. Pareha atong isgutan kagabi ibang niingog kana nga kanser pagbuot nas Ginoo diha sa imong kinabuhi. Pasanginlan ang Ginoo ba sa kadaot? Muna nga may karon nga kagabion gilid ta diha sa pagtulunan nga nag-ingon diha anak or mga anak nga dili ganahan sa mga kaayuhan nga gikan sa amahan or gikan sa ginikanan. Unang-una, walay inahan or amahan nga nangandoy og kadaot para sa ilang mga anak. Wala gyud. Walay inahan nga naguna-una nga kining akong anak inig kadako ani ako nya ning tukon. Kining akong anak inig kadako ani ako ra ning ibaligya. Na? Nay ubang mga nasod mga igsuon nga malipay sila bayi ilang anak kay easy money. Ibaligya nila himuong prostitute ang ilang mga anak. Pero tagsa na kay nang ingana nga ginikanan, ilabi na dinhi sa atong nasod, tanan nga ginikanan, halos tanan ginikanan maguna-huna og kaayohan sa mga anak. Sad to say, may mga wala nagplanong mahimong ginikanan, mauna nga nangabuntis, pagpanganak, gipanglabay ang mga bata. Wa mo nagplanong mahimong ginikanan. Doon na po'y nahigugmas ilang mga anak, pero nalimbungan sa bino, sa dihang nahubog, gipunit ang bata o gilambo sa flooring, patay ang bata. Kadaghan na ron nga gibalita, no? Pero kasagaran mga igsuon, ang mga ginikanan gyud naghuna-huna ginag ikaayo para sa mga anak,
That is why bahalag di nakapalit og bag-ong sinina, bag-ong sapatos, chinilas. Ang ilang income, ilag yung ihatag sa anak. Nganak, ayaw yung give up sa pag-eskwela. Pag tinarong lang yun na, naatay daghang pagi, di tamahot dag pagi. Pag tinarong yung eskwela na, nga naman, tanang ginikanan, naguna-unag kaayuhan para sa anak. And, mangutan ako, kasagaran kadaot, kasagaran kapakyasan, kasagaran nga pagkapildihan sa mga anak, unsay rason? Ginikanan or ila mismong desisyon o binuhatan. Pag moingon ng ginikanan, ayaw, kana, nindot kay na because naghuna-huna sila ikaayo para sa atoa. Pag ang imong ginikanan mo kastigo nimo, mo disiplina nimo, kana ang imong ginikanan naghuna-huna og ikaayo para sa imuha. Pero imong ginikanan pasagdan na ka, paretong artista rong namatay. Before siya namatay, naa siya gisulti. Ingon siya, bisag mag-unsa ang akong mga anak, pasagdan nako sila kay mubo ra ang kinabuhi, arong malipay sila sa ilang kinabuhi. And then ingon siya, sad kaayo siya sa iyang kinabuhi, kay bisag sikat siya, artista siya, feeling alone siya. Siya ra usas kalibutan. See? Now, tanaw na to, nindot biya gyud kaayo ni. Diha ni gyud mo ma-prove, ilado ka, sikat ka, artista ka, daghan ka kwarta, pero di ka happy. Because ang happiness sa kinabuhi kanang naagyo kay Ginoo. Na makita nimo ang Ginoo. Now, muadto ta sa pagkaginikanan og sa pagkaamahan sa atong Dios nimo og nako. Because sa daghang mga kapanahunan, naay mga kadaot ang Dios mo gi-blame. Ano man tong asa man ka Lord, nganong nahitabo man nganong gi-allow, nganong gipasagdan nimo. But sa pagkatinuod lang, kung ang atong ginikanan naghuna-hunag kaayuhan nato, labaw pa ang Dios. Gani sa tanan nimong gipangandoy nga nindot sa imong kinabuhi, mas labaw pa na ang pangandoy sa Ginoo para nimo. And that is why niingon siya, iyang gisultian ang tibuok Israelite nga karon maulipon na ngadto sa Babylonia. Iyang gisultian pinaagi kang Jeremias nga nag-ingon, ayaw mong paminaw ang mga propeta nga nagsulti sila kalinaw bisag walay kalinaw tungod kay na hagbong mo sa sala o niya na ay kalinaw. Ayaw mong paminaw ana. Ang gisulti dinhi pinaagi kang propeta Jeremias, highlight kayo og na-memorize sa tanan or na familiar sa tanan kanang verse 11 sa Jeremiah 29. Ni unsa? Sa English ana ningon, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Nindot kay na. And then ang mag-ampo ba? Kay kana bitaw mag-ampo kanya, gamiton nimo scripture, mingon din ka, Ginoo, nag-ingon ka sa imong pulong sa Jeremias 29:11. Pero sa pagkatinuod lang, kung imong binuhatan, di makapalipay sa Ginoo, ayo gamita ang Jeremias 29:11. How come nga mo expect kag nindot ang mahitabo sa tong kinabuhi nga ang atong direction paingon gyud sa problema? Ningon siya, ako ra gyud ang nasayo sa maayong ako ra gyud ang ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Gi-address niya ni ngadto sa mga Israelita nga nawad-ag paglaom tungod kay ulipunon na sila sa taga Babylonia. Muabot manggaling ning panahon ulipunon ka sa sala, ulipunon ka sa kagulanan, ulipunon ka sa balatian, problema kawaladon. Timan-i gyud ni na ay kahumanan, na ay katapusan, o na gihapoy paglaom sa unahan. Nga naman, bisag unsa kadaotan ning mabuhat sa tawo, di imang yun mamatay ang paglaom basta kay ang Ginoo iyang saligan sa iyang kinabuhi. At the end of the day, mudaog man gud si Lord sa iyang kinabuhi. Ningon siya, unsa nga laraw? Sa paghimo kaninyong mauswagon. Kanang nas imong tapad, inaganahan kang mauswag. Muuswag imong utang. Muuswag imong problema.
Na gusto si Lord mga igsuon nga maka-feel ta ani. Masinati na to ni maangko na to ni. Nya inay maalaot og maghatag kanyog kaugmaon nga inyong gipangandoy. Na. Paminaw. Kaugmaon nga inyong kisa man gyud diri nangandoy nga Lord, madrag Lord gyud ko in the future. Lord, notorious ko in the future. Wa gyud nangandoy ana. Wala gyud nangandoy. So, nganong niingon si Lord nga ako'y muhatag sa inyong gipangandoy kay walay pangandoy ang tao, walay maayong pangandoy ang tao nga dili ang Dios mao'y gabutang ana sa iyang kasing-kasing. Mingon ka sa imong tapat, si Lord rabay gabutang sa akong pangandoy para nimo. Unla? Amen, milyon? Oh. Sige, padayon sa ko dire. Asa mo to si milyon ha? Si Lord ray nasayod. Si Lord ang nasayod. Bisan ako, si Lord ray nasayod. Kabalo mo mga igsoon, nganong inspired ko, taliwala sa kakapoy unya ang daghang mga basahon, tunanan, mga ingana. Inspired ko tungod kay samtang naa pa ko dinhi sa Bohol or buhi pa ko, malipay kay ko ba nga na ay mga namugna, na ay mga butang nga makita nimo nga tungod sa kaayo sa Ginoo o niya makapadayon pagpanudlo, pagpangwali. O niya, ugma, klase na po. Oh, Lord, saon. Pero kabalo ka, ay lag ka, kay kapuyon o ayon ng atong lawas. Pero imong kasing-kasing mo'y kapuyon, delikado yun na. Huna ni mo mo'y kapuyon, kana mo'y delikado, okay rang lawas. Kaya di na may makapabughat ni mo, makapabughat ng mo ka na stress, kaya sige ka guna-una ba nga, nganong siya may gipili, dili ako, nga na makabughat yun na. Bughat yun na. Now, tungod kay ang ginikanan, mag-una-una, magmaayo sa ilang mga anak, ang atong ginikanan, dili mahutdan og pasidaan. Ayaw? Napa mo? Di na sila mahutdan og yaw-yaw. Di na sila mahutdan og badlong. Di na sila mahutdan og pagtudlo. Di na sila mahutdan og pagdasig. Nga naman, kay naghuna-huna sila ikaayo sa ilang mga anak. Say mga atong Ginoo. Ang atong Ginoo naghuna-huna siya ang ginikanan sa tanan, siya ang amahan sa tanan. So, dili mahurot ang mga pulong bag-o adlaw-adlaw ang mga pagpadayag, paagig, pagtudlo, pagdasig, pagbadlong, anong malikay gyud ka sa grabing kadautan sa umaabot. Ni adin tanan. Tungod kay ginikanan man siya nga naghuna-huna og kaayuhan sa iyang mga anak. Magbantay ra gyutani nga naman tungod kay ang nindot karon kadaot sa umaabot apan ang sakit karon maghatag nimog nindot nga kaugmaon. Mao bitaw nang og walihan ka sakit. Walihan ka sakit. Manubo ka masuko maigo kaswali wa man gani ka nasuko nga gihinginlan kas tagagawas og di mao. Napa mo diha? Now, tungod kay ang ginikanan nga mao ang langit ng amahan, gigikanan sa tanan, naghuna-huna man og maayong butang alang sa iyang mga anak, iyag yung badlongon iyang mga anak. Hebrews chapter 12 verse 5 to 6. Hebrews chapter 12 verses 5 to 6. Ingon ang Hebrews chapter 12 verses 5 to 6, nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo? Ingon nga iyang mga anak, nalimot ba ta? Oo, sa may iyang gisulti, ingon siya, anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Mahinungdanon. Unsay sunod niyang gisulti? Og ayaw kaluya kung badlungon ka. Ayaw kaluya og badlungon ka.
Atong ilisan ning word nga luya, ayaw pangluod kung badlungon ka. Unsa palain natong pwedeng iilis ani? Ayaw kasuko kung sawayon ka. Unsa palaing mga pulo nga pwede natong ibutang dinhi mga igsoon. And then niingon sa verse 6, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Nganong kinahanglan ang discipline? Because without the discipline of God, di ka kaabot sa destiny nimo. Promise. Di ka kaabot sa imong paingnan kung wala kay disiplina. Hello? Bisan magpadagan kag motor na ay disiplina. Nigabot mo tagbilaran ang imong motor kay katong mga Ducati nga motor. Mahal pa sa Raptor. Nya kusog kay managan ang mga motora kay manggukod ng eroplano. Kisam na. Kisam na. Manggukod og eroplano ng mga motora? Naminaw pa mo? Kusog kayo nang mupadagan, makakita rin ka ng mga motora ka ng naas mga salida. Unya kung managa na ang tingog anak ka, kusuga yung managan. Nga tag 1,000 cc, apirti na dyan na, 125, raganin nga itong motor, malibat na tagpakausgag ayo. Tag 1,000 cc, maggukod na si eroplano, pero inigabot nila sa tagbilaran, may nakabutang dito, 20 kilometer per hour. Nganong gibutangan? Arong naay disiplina, kay kung walay disiplina, pataka ragag pakusog. Di lang ikaw may madisgrasya at mamatay, makapatay pa ka, makadisgrasya pa ka sa uban. So naay disiplina. Pag sa atong pamilya, wala na ng disiplina, kamu ba ma-bless dyan mong isog ng inyong papa, inyong mama? Blessing na oy. Kay og inyong ginikanan, nak. Mga na ito, anak. Tabang og baligya, anak, kay madato tag sayo, ane? Saan mo na pa? Ingnara nga asin. Inara nga tawas. Oh, sakita gina sa. Di ba gani bisan mga dautan o binuhatan nga mga ginikanan mo ingon sa mga anak, ayaw yun ninyo nagsunda. Bisan ang mga ginikanan nga bisyoso mo ingon Diyos mga anak ni pangadag ko ninyo, ayaw yun mong bisyo-bisyo. Nga naman, kaya naghuna-una sila og ikaayo na to. And maugyod na ang atong huna-unaon pag-ayo nga walay ginikanan nga naghuna-unag ikadaot sa ato labaw pa ang Dios. Wala dili mo ingon ang Ginoo nga ganahan gyud ko magantos ka grabihan po na no. Bibutangan ka na kog kanser be. Ayaw intawag pasangin lang Ginoo. Usay mga igsoon, weak ta ana nga bahin parte sa atong lawas, ginafeed pagyud nato, inigsulod sa balatian, boom, uy igo na kadiha. Ayaw po pusangin ni si Lord, manong gibutangan. Naay mga butang nga gialaw ni Lord sa itong kinabuhi. Pero ayaw yung pasangin ni si Lord na siya mo'y nagbutang o kadaot sa tawo. Napata? Now, ingon siya, parang maabot yun ka sa imong kaugmaon, nga mao ang kaayuhan, nga iyang giandam, disiplinaon ka niya. Disiplinaon yun kas Ginoo, pag nasayop ka, pag nahagbong ka, pag nagliko-liko na ka, pag di na mauna yung atong mga prinsipyo, disiplinaon yun ka sa Ginoo, promise. Siguro yun na. Nga naman, iya kang gihigugma. Sulayin ni mga igsoon. Ay duha ka bata, magkuyog silag uli. Unya, nakakita silag kabaw nga nituna. Kasabot mong ituna sa amuan ni lunang sa lapok. Nituna. Nya sila po paggawa sa kabaw, lalamias feeling sa kabaw. Dali bay, mga bata god. Salom sila dito sa lapok. Sigurado gyud ko nga kung sa duha ka bata, ang usa ka bata imuha latos gyud na nimo. Pero katong dili nimo anak, di ito nimo latoson. Kay ikiha ka konsentidor nga ginikanan ato. Tinuod? Imo ra gyung anak mo imong
ko. Pray your last prayer. Pag hinulsol na. Nganuan, imong anak, og lain nga anak, bahala ka na, imong mama mo'y mulatos, mo'ingon pa gani ka, hala, bantay yung kang mama ni mo, igor ka mo ingana. Pero di ka mulatos, kadili ni mo anak. Magpasalamat ako, latoson, tas Ginoo, pagpailan na nga anak ka sa Diyos. Kay sa Bible raba na yung mga anak sa yawa, unya, mabasa na to na. Na yung mga anak sa yawa. So, kay nahigugma ang Diyos nimo, before ka na tao, nag-andam na daan siya kaayuhan para sa imuha. So parang ikaw maabot ka ana nga kaayuhan ngayang yandam, iya kang disiplinaon. Unang kung imong basahon ang Psalms 23 niingon, ang imong sungkod na nalipod kanako og ang imong bunal. Duha no? Sungkod og bunal. Unsa man ang bunal? Disiplina. Unsa man ang sungkod? Guide. Kamantay mos mga sungkod ani mga shepherd, karaang mga shepherd, baliko. Kahoy siya, pero na ay kawit murag gunitanas payong. Ano man? Pagka ang iyang karniro musuksok na atong tuas mga sampinitan, dili siya muadto dito arong duha na silang magapo sa sampinit, iyara ng kawitan og birahon. Pag nahulog ang karniro dito sa gahong, iyara ng kawitan og birahon pasaka. Pero kung ang karniro musimang, iyang latoson, tama? Dili ang sungkod iyang gamitog latos ang bunal. Munang ningon ang Psalms 23, kabalo mo mga igsoon, kining Psalms 23, unom ra ni ka bersikulo nga gisummarize ang kinatibuk ang pagkinabuhi ni David sa unom ka bersikulo. Sukad nga nakaila siya sa Dios, gibutang sa unom ka bersikulo ang kinatibuk aniyang kasinatian. Unya ang giingon niya dito, maglakaw ako sa walog sa kamatayon, di ako mahadlok. Kay nag-uban ka man kanako, gipanalipdan mo ako sa imong sungkod o sa imong bunal. Di ba? So, si Lord na gyud niya ang discipline. Kay magbalantay man siya. Pag wala na gani ning disiplina, mauna ni. Nahinumdum mi sa among papa, maglagot ko adto. Karon, ikaw anaka ka. Natay mga maestra dire. Pag gibato rag chok, wa na'y trabaho si Mambere pagkaugma. I-report dayon, videohan dayon, unya kay wala na. Ma-verbal abuse ra gani kag moingon kas bata, gasigara ng imong mata. Verbal abuse na, ikaw teacher, kuan ka teacher, wa ka hinungdan na. Mura kag walay ni eskwelahan la dauton og ayo. And then wala nagtrabaho ang teacher, na priso, wala naghuna-huna sa pamilya. Pero kung nabalik ta sa una, na kanang adto ka ipatindugon dool sa flagpole, butangag tagtulo ka libro ning imong kamot magdupa, ipatong sa desk ng imong kamot, latoson og ratan, kanang uway. Kanang mga tanod, magdaldala na sila ana, no? Marang mga puspos ba nga uway na siya, o ratan. Pero kanang stick nga gigamit sa mong teacher, ing ana, gagmay lang, nga mubawog ba iniglatos, hala, bunalan dyan ang kamot. Nga, inig-uli na mo ato, tiwasan pa mis among ginikanan. Gapakaulaw ka, badlungon ka. Karon, inig-uli, mambire. Pagkaugma, ang inahan na ni eskwela, ma'am. Asang maestra, asang maestra, asang maestra. Napay balaod sa gobyerno nga nanalipod sa sadaan. Ningon ang Bible, di makamatay ang bunal. Mara, sundang imong ibunal. Wala na. Kaniadto mga igsuon, bastag magtalikod na. Moingon na gani si Papa. Kay taguan ng ratan, uway lagi kat piti gyud kag dali ba? Dali. Di gyud ka kabantay. Gunitan sa ka. Katong among Papa, ihukot mi ato sa di pamilatoson. Kanang maghigda ka sa salog, sa saog, unya ang imong tiil, di sa ibabaw kay gihukot aning ni ang sablayan sa balay, latuson og ayon imong paa. Bisag unsa, kato si pastor ni, gihuktan og kadina ng tiil. Mura lagi tuko.
Gilatos gid si gayo ni Papa. Labay ang dagang katuiga na bag-o na mi. Na pastor ko, na pastor si Pastor Nick, si Pastor GR, si Pastor Maris. Hilak si Papa, uli, may magtigom na. Ako may muwalay, basta gahilak na siya. Naman siya itong pinakalikod. Gahilak ka. Minumdum dahil siya nga ang mga bata sa unang iyang ipanglatos, mga pastor re ay. Grabe dyan ka ito. Kanang disiplina nga. Wag yun na disiplina. Kinagrabihan. Nga naman, nganong buhaton man to nila? Tungod kay, kung dili ka disiplinaon, maghuna-huna ka nga ang imong gibuhat, insakto lang. Tama ra. Di man ni sayop, okay raman eh. Pero kung naa ka disiplina, makaingon kang, di ito, sayop din eh, dili din ni mao. Then, kanang disiplina, maunay mubawi nimo, birahon ka ana, ngadto balik sa tarong nga paagis pag kinabuhi, arong maabot ka sa giplano ni Lord sa imong kinabuhi. Di ka dire sa tuwa, daghan naman kayo tag-example, dire. Daghan kayo. Ino ni mga ayaw sa day, kay mga bata pa mo day, ayaw sa day. Mga wala nagtagpila ka bulan, pagbalik, pastor, padidikit me. Kay, di man So, disiplinaon ta sa atong amahan, tungod kay ang atong amahan, nagplanog mga nindot nga butang sa atong kinabuhi. Now, sa prayer, gitudlo dito, kabahin sa diha sa mga pag-ampo nga, ang atong langitong amahan, muhatag yun siya mga maayong butang sa toa. Pero, iyapod nga gi-highlight, unsay mahimo sa atong kalibutanon nga mga ginikanan. Ato ta, Luke chapter 11. Luke chapter 11, verses 11 to Luke chapter 11 verses 11 to 13. Luke chapter 11 verses 11 to 13. Gi-highlight niya kinsa usab kining atong mga kalibutanon nga ginikanan kanang naas inyong balay. Kanang di kaganahan kay magsigyaw-yaw. Gisulti na sila ni Lord dire sa Luke 11 verse 11 to 13. Ingon, kamong mga amahan, apil na lang inahan. Sige, kamong mga amahan o inahan, amen? Kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak og bitin kung siya mangayog isda? Ayo? Nabay, ginikanan nga ni? Nga muhatag og bitin kung mangayo og isda? Wala. Di ka kakitaan eh. And then, kung normal nagpanghuna-huna ng ginikanan nimo, di na muhatag sa imuha og mangayo kag pa, tagay ko bangos, itsahan kadayon og banakon. Dili na normal nga ginikanan. Ingon ang verse 12. Umuhatag kaniyag tanga kon mangayo siya og itlog. Tanga mo ihatag. Then sa verse 13 ingon siya, bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Di ba? Sag unsa pag yung warrior nga pagkaamahan, makamao jud ka muhatag og maayong butang para sa mga anak. Di ba? Imagine ni absent ra ko sa akong klase kay ako rang pa-slide doon ng akong bata datong na slide ato sa rumuduha. Kay magsigit og inig panghigda na namo. Ang magwang ug ang manghod magsabot na sila gyud kung sa ilang istorya. O nya moingon na dayon ning manghod. Mato nya tatong slide ha. Katong naa didto sa kuan ha, ICM ha. Ay, kada higda na mo, mato niya, tas slide. Slide, lagi ka na bitang naay mo. Tagpila mo ng oras, ana, titata ka ng, basta kinaiduaan dia sa ICM nga slide. Inig-agi na mo anang wisdom. Slide, oh, bisag gitayan.
Kanang kamanghuran gyud kusog gyud kay na mayo adto ba. Luoy ra ba jud nawong. Gino ade, luoy gyud kayo. Sige jud dugaya na mo gani siyang sige hangyog slide. Nag-iyang tita sa Negros nagpadala mag pang duwa kuno sa mga bata. Dugay na sig pananghid. Ingon ko sa akong maestro, sir, sukad pagsugod og klase. Sige ra gug absent ning akong mga classmate. Si Alwin ray walay absent. Aso to Alwin. Ingon ko niya, sir, this afternoon unsay subject nato? Pag ingon niyang thesis na pareho gyud ta ana, sir, nga di ganahan. Pwede ba ko, sir, nga mo exit this afternoon? Oh, no problem, you go. Na, importante gud kaayo nang nga naman, maguna-una gyud ta unsay makapalipay nila. Kabantay mo malipay punta? Magtanaw kasi mong anak nalipay, malipay bubo ka. Pero nagtanaw kasi mong anak nag-abusa, may pagwa ka na katagay. Anak ka sa anghel. Anghel. Ayaw po, hinganlig laing anak. Nga naman, tungod kay, ningon lagi ang Ginoo kamong mga amahan, kamong mga ginikanan, hatagan ba niyong istaw? Bitin kung mga isda. Mangayo siya kanang linungag nga itlog. Tagaan nimo og tanga. Then ningon siya, kamo, mga dautan, may balo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Unsay sumpay? Labaw pa ang amahan nga tuas langit, muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Labaw pa ning atong amahan sa langit. No? Wala pa kay tawong nakitaan nga nagampo. Nga ang iyang pagampo kadaot. Ginoo, mamatay unta kog sa iyo, Lord. Mapubrig among pamilya, mabankrupt among negosyo, Ginoo, mga priso, miss among mga utang. Walay ginikanang nagampo na. Kitang tanan ang atong giampo kaayuhan. Manggamit ng ganit tagdaghan kay mga bersikulo, nag-ingon kas imong pulong, Ginoo. Diba? Kaya nangandoy kaayuhan. Kabalo ka? Kung nangandoy kag kaayuhan, mas labaw si Lord nga nangandoy. Unya, kadi man nagipasabot nga si Lord nagpangandoy kaayuhan para nimo, ikaw po nangandoy og kaayuhan gud imong mapaingnan kung imong binuhatan, dili lagi subay sa gitudlo sa Ginoo. Muna malipay tag disiplinahon ta. Usay ka nang masakitan ka, mainsulto ka, paagi na ni Lord. Like si David. Si Abisay, mga igsoon. Si Abisay, sa diha nga, nitakas-takas si David, palayo sa iyang anak nga niilog siyang gingharian nga mao si Absalom. Dunay kining gasigig bato og lapok ni David, mga hugaw. And then niingon dayon si Abisay. Si Abisay mo ito, no? Mahal nga rin. Musugot ra kag yaga-yagaan anang patayng iro. Sugo ako magpunggutan ko nag-ulo. Hari ka, gibinuangan, yaga-yagaan na kag gibato taghugaw. Niyon sa mas David. Pasagdi siyang insultuhon ta, pasakitan ta, kay tingali gisugo siya sa Ginoo. Di ba? Kung ikaw to, once upon a time. Once upon a time, dayon. Maayo kayo ang atang Ginoo. Labaw pa siya. Kaya, mahigugmaon nga amahan, nag-andam og kaayuhan para sa iyang mga anak. Ngayon dayon ta nga. Kanang naay mag-birthday no, mag-birthday. Nya mo. Naay mo great. Mo great ba? Happy birthday. Naay mga isulti-sulti. I wish nga. Pag human nilang sulti ang ka-birthday mo, naay mo istorya. Moingon na dayon sila. Moingon na dayon tang ka-birthday. Akong wish kay, di man na, waman ka ampo. Wish raman. Naay ni aging Kamit.
Kumita? Falling star? Falling, ana man. Oh, ambot lang. Mawish. Basin day. Pamasin ba? So, kanang nag-birthday niya, akong wish, basta di magtotoo. Pero, og magtotoo, mingo na, akong mga pag-ampo nga, di ba? Pero di magtotoo, akong wish nga, di ba? Inig-wish ana nila, moingon din okay ra ko, wala ko regalo, basta kay maayo ang panglawas sa akong pamilya. Maayo ra pud akong panglawas. Di ba? Walay hinungdan na nga wish. Kun nangandoy kag mayong panglawas niya, siya di matulog, sig email, sig inugkubra. Sigarilyo, tagay, walay pahulay ba? I wish nga na siya mayong panglawas. Walay kapuslanan na nga wish. Kabalo ka, kung naa kay pangandoy, maabot yun na. Apili lang intawon sa imong pagkinabuhi. Nangandoy kang padong sa tuop niya, imong lakang padong sa wala, maabot ka? Kinalisudan yung kayo naman ng mamalandong yung tagayo. Karon, kanang ga-strike ni og ayo while gatrabaho mirang adlaw. Kabalo mo mga igsoon challenge kay ba? Oh, Lord, saan mo ko ipalit og simento, Lord? Unya, niya pa man po'y graba. Lingkod-lingkod sa nangubkob man sila gabi dire. As kasi nangubkob gabi usa man gikob-kob man yung tanan. Pag-abot na ko, unsa naman yung mura magnaigalubong dire. Gikob-koban. Ay, siminto. Gasayans na ko pagkabuntag sa iyo kog pamubo sa garden. Buuan man na kay arong di manglike ng bagong gisiminto dia. Lord, nya adto na ko dito nag-ukay-ukay na ko kani pwede siguro din gamiton sa dire nga na. Nakapalit jud ko og 11 kasako. Naigo ra pod. Unya kay giplastar naman to nila. Siguro guna-una kaya nga mong plano mong ato gahapon ilukop na lang na magpaabot pa mig asam. Nya ang graba kay mao na lang toy nabili nya ang balas pod paiguan ra sa man ha. Man motong na sila diha nangubkob agi pauwi na lang. Mo nang naing anak karon. Musugot mo sa dili kung ato gyud nang padayonon o himuon nga goal, maambot gyud ta dito sa kalsada pod dito. Ang problema kung saan pag nag-usit ning atong mga silingan. Yan mag storing hapon. Maayo gyud. Samot nagnaay simentong ingon ko na og naay mo tabang ayaw tawon ko ninyong tagaig kwarta. Kay Angel's Burger na namo. Og mutabang mo, siminto lang or balas or unsa inyong ikuan. Muna akong giingon nila sa palibot. Nya, praise God. Nay tayo sa kasilingan nga nihatag og napulo ka sa ako nga siminto. Ha? Usara din ning atong silingan. Nya, muta nga, sige ra ko. Nya kay kini mga igsoon na strike na ako ang kasing-kasing gina-strike og ayo kanunay sa pulong sa Dios nga kung inyong kalibutanong amahan kamaong manghatag mayong butang unsa ba kang inyong langit sige ra jud kog ingon bitaw Lord ngano po tong mga mixer na ngadto man dito asa to padong wa man iso dire di ba karong adlaw so daghan ang dump truck agi mga mixer kabalik-balik unsa day dito nga di man dire ning trabaho sa Ginoo gyud niliko dire liliko. Ito babagay Kuya Roger dito ba? Story, liko. Ora ka itong ugnaa doon yung mga ilabay nila. Kadi na mahurot. Pwede na pag-ari ilabay? Sige kong ingos Ginoo Lord na aragyod. Ay karagyo'y bahala. So motong natiwas yun ganina. Unya, naguna-una ko pahuway sa napailain mga igsuon. Di man po pwedeng magsige rami dihag trabaho. Una-una, pugog-pugog. Lord, mo adto mi sa, kuan? Mamahaw mi dito sa harianong pamahaw, Lord. Mga grabe yun sila paghago, Ginoo.
Pakapin po din tao ni nga mo ang para siminto, Lord. Kaya ron ka pamahaw po me. Na? Si Lord, naghuna-huna og mga maayong butang. Kabalo mo, nagbasa ko ani na nakaingon gyud kung naagyo di ay katapusan sa dili paghunong sa pagpabadlong sa katawhan. Naagyo'y katapusan. Kanang giingon sa panultihon 29 ba na? Ato sa tanawon kadali mga igsoon ay mo kabalaka kay sa di pa mahuman ng concreting sa kalsada papaulio na mo. Proverbs 29. Tanawar ako ng Proverbs 29 mga igsoon. Kato ba rin gaingon diha nga? Sana. Kato bang niingon ba nga? Kung gahi kag ulo bisag kadaghan na kang badlunga 29 verse 1 ba na? Yun sa mana diha. Kon. Ang una nga word kon. Kondisyon ba? Sa English, if. Kung magpabilin kang gahig ulo bisag makapila ka na badlunga moabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili ka nagayod makabangon. Maunang intawon sabtag yod pag naay mo ingon nimong ayaw nahigugma na nimo. Pero di ka ganahan sa nahigugma nimo kay gusto gyud ka atong mga tawong makaguba nimo kini problema ni. Nga bisag unsaon gyud nimo ampo Lord kaayuhan pero imong direksyon paingon Dios kag pagkaguba sigurado gina. So kung magpabilin kang kahig ulo, bisan makadagan ka ng badunga, mabot ang panahon, mapukan ka, o dili ka na gayod makabangon. Headshot ba? Target. Kami. Kaning mga nakaagig, mga suyop-suyop, mga kuan-kuan, maghuna-huna na din may ugwa ta nga bag-o, nga priso na ta, or nga minteryo na ta. Magbag-o gyud ta. Amen? Now, ang naitabo sa Israel mga igsoon, makapilang higayon nga sila ginapasaylo ni Lord, ginadisiplina ni Lord, pero ila gayud i-insist. Tabangi ko kog binisayaan ng insist. Ilag yung ipamugos ang ilang gusto nga magpakasayop at tubangan sa Diyos. Bisag sige nag-ingon si Lord, ayaw lagi kay madaot ka. De, ingon si Lord, kung imo nang buhaton parang muundang yung kaana. 7 years, di kumuhatag og ulan. And then si Lord nagpadala ng 7 years nga walay ulan. Ne, padayon gyapon sila pagpakasala. Ipasulong mo na ako sa gubat. Gipasulong na ni Lord. Nagpadayon gyapon sa pagpakasala. Ipasulong mo na ako dulon. Mungit-ngit ang kawanangan daw sa gibag-on sa daghan kay mga dulon mukaon sa inyong mga pananom. Nagpadayon na gyapon sila sa pagpakasala. Og moabot gyud ang katapusan. Ang Israel mga igsoon kining Northern Kingdom natapos gyud ang ilahang pagsukol sa Ginoo. Because ani nga time last na nga hari. Katapusang hari sa Northern Kingdom 19 ni sila. Ang ika-19 nga hari didto na ang judgment ni Lord. Niingon siya dito sa Deuteronomy 28, layas gyud mo sa akong presensya. Bihagon mo. Kanang moingon si Lord og presensya niya, it means kung nakigsulti siya sa Israelite, it means nga naa sa yuta sa Israel. Pag moingon siyang layas sa akong presensya, bot gipasabot, mugawas sila, pagawson sila sa nasod sa Ginoo nga mao ang Kanaan or Kanaan kanito Israel karon. Kabalo mo kung sa nahitabo, niabot na gyud ang judgment. Atong maning basahon mga igsoon because dinhita mag-closing. Dinhita magtapos mga igsoon. Naas ni siya sa 2 Kings niya. Ay kabala kadali ra ni. 2 Kings chapter 17. 2 Kings chapter 17. Onya focus lang because basahon na ko ni as fast as I can. Paspasan ako.
Unya, hopefully klaro ra. Chapter 17 sa 2 Kings. Magsugod ta sa verse 5. Mao na ni ang panghitabo mga igsuon. Judgment na ni, last na ni nga kahari sa Israel. 2 Kings chapter 17 verse 5, unya gisulong ni Salmaneser ang tibuok Israel o gilibutan niya ang Samaria sulod sa tulo ka tuig. Kining Samaria mao ni ang capital city sa Israel. Kung sa Pilipinas pa na mao ang Manila. Nasabtan na to. Ingon ang verse 6, sa ikasiyam nga tuig sa paghari ni Hosea, nailog sa hari sa Assyria ang Samaria o gibihag niya ang mga Israelita ngadto sa Assyria. Ang uban didto niya papuy-a sa hala. Ug ang uban duol sa suba sa habor, sa kayutaan sa Guzan, ug sa mga syudad sa Media. Now listen to this. Paminaw sa akay arong dili na nato ni balikon. Kanang ani nga time ang Assyria sila ang pinaka-powerful kaayo nga country ani nga time. Ang Babylonia wala pa. Og ang gisulong ani Israelites pero Northern Kingdom. Ang Judah di pa matandog sa Assyria kay ang Judah this time nahigugma pa sa Ginoo. Nakasinabot ha? That is why una nga nahimo nga slave ang mga Israelite sa Northern Kingdom. Ang nisulong nila ang Assyria o ang Babylonia ani nga time ilalom pa sa gahom sa Assyria. Naklaro? Because pagkapukan ra ba aning Assyria, ang ni powerful og ayo ang Babylonia na pod. Tan-awa ni. Inig kahagbong sa gahom aning Amerika, North Korea, China, Russia, kining mga gagmayng nasod mao ni ang mga superpower na pod. Tanawa ni. Why? Sa 1950 to 60, ang Pilipinas maoy ikaduhang pinakalig-on o pinakadato nga nasod. Kanang China, Indonesia, Japan, kitay gatudlo nila unsaon pagpananom. But after 60 years, 70 years, kita di na makaplagan sa listahan sa mga lig-on nga nasod. Because naman tayo gitawag og rising and falling. Si Lord mo'y nagbuot, ana. Pariha sa Bible, powerful kayo ang Assyria, pero nahimo silang silhig. Gigunitas Babylonia. Imbis sila'y gagunit sa Babylonia, niabot ang panahon nga ang Babylonia na naggunit nila. Murag silhig bang, gigamit na lang sila. Nasabta na to. Munang ayog, i-estimate ng tawong pa hinahinay ra kay in the future di ay kinadatuan na. Kanang nasimuta pa, di ba dato nagkalit? Ay, Jay Maroy. Napa mo? So, mao na ni. Unya sa verse 7. Asa na ta? Sa verse 7, nahitabo kini Torah. Paminaw ha? Nahitabo kini tungod kay nagpakasala ang katawhan sa Israel batok sa Ginoo nga ilang Dios ang nagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa Ehipto og tungod sa pag-alagad nila sa mga Diyos gisunod nila ang mga buhat sa ubang mga nasod nga giabog sa Ginoo og ang mga buhat sa mga hari sa Israel. Ang katawhan nagbudhi sa Ginoo nga ilang Dios pinaagis pagbuhat og daotan. Nagbuhat sila mga halaran sa mga Diyos sa tanan nilang kalungsuran sa mga tore og sa mga syudad nga kinutaan. Nagpatindog sila mga haligi, mga tukon sa ilang giisip nga balaan sa tanang bungtod og sa ilalom sa tanang kahoyng lunhaw. Verse 11, nagsunog silag insinso sa tanang halaran alang sa mga Diyos sama sa gibuhat sa katawhan nga gipanghingilan sa Ginoo gikan sa maong yuta. Gihagit nila ang kapungot sa Ginoo
pinaagi sa ngilad nilang mga buhat. Kining magbuhat tag dili maayo mga igsoon, kabalo kag sa imong kontra ang Dios. Pangutana, makasukol baka ka sa Ginoo. Na? May gani ang Dios mga igsoon mapailobon. Unsa kag magpakasala ta, inig pakasala nato buto dayon, piti dayon? May nalang yun ang Ginoo kay magpailo pa usa siya. Sige lang. Tigom raman eh. And then verse 12, nag-alagad sila sa mga Diyos-Diyos, bisag gidid-an sila sa Ginoo sa pagbuhat niini. Verse 13, gipasidan-an sa Ginoo ang Israel o ang Juda pinaagi sa mga propeta nga nag-ingon kanila, ayaw na kamo pagbuhat og dautan og tumanan ninyo ang akong mga sugo og mga gimbutan sumala sa balaod nga gipatuman ko sa inyong mga katigulangan pinaagi sa akong mga alagad nga pinaagi sa akong mga alagad nga mga propeta. Apan wala gayod sila magpatalinghog o gahi gayod ang ilang ulo sama sa ilang katigulangan nga wala motuo sa Ginoo nga ilang Dios. Perteng daghanang propeta ang ipadala. Hala wali badlong. Kini si Jeremias. Si Jeremias mo tawag gisgutan. 40 years in taon siyang nagwali. Pati ang iyang papa nga pare, wa gyud naminaw niya. 40 katuig niyang winali. Wagi bisag usang naminaw niya. Pero ang tibuok Israelite na hinumdum sa tanang giwali ni Jeremias sa dihang didto na sila naganto sa Babylonia. Remember this. Kining atong ginikanan magsigbadlong nato. Di ka galaan. Haguan naman ni papa, haguan naman ni mama. Sultian ka na ko. Inigwala na ng imong ginikanan. Unya mahiagom na ka, mahagsa ka sa maong giingon nilang ayaw. Mahinumdum gyud ka sa tanan nilang giwali, katong akong amahan, katong akong inahan, di man to pastor, pero inig kabuntag, magwali dayon to, pamango na mo niya, sama mo, sige na mo. Diba? Amen? Minsan diri sa church, kamo ba mga housemate? Pag muingon ko nga hinlui ang CR, unya muingon ka na ko nga hinlo na pastor, ayaw ginang hinlo, pastor. I-check tong CR's baye. Pagtanaw ni siya, kani mo hinlo. Isa, adik pada hinlo. Pastor, pada yun. Kada adlaw kuskusi. Hello? Kamu ba tagaan dyan mo na ako? Ginagmay lang kayo ni, pero magamit kini. For example, usara ka CR. Nya kini mga laki kay mangihi, magtindog mo na sila, magsipag yung lingi-lingi. Nga dito mangihi. Di ag ilang ihi, ditos bongbong ng paingon, gaawas-awas na ng daplin. Nya inigbuo-buo ninyo, ana, ang inyong gibubuan, katuramang sud sa bawl. Ang sagawas mo ng, sulay rago mong sulod og CR laki, humot gina siya. Hello? Apilatan ng, di makakabantay na mangihi ka. Bubuin ang palibot, niya, pati ang sahog, ang daplin. Nga narna. Umupatungod na lang kung pagkag-ayaw dito. Mo, siguroon nga, di wag yun, mausik. Inigawas ni mo sa CR. Na ay sandal, nabasa ni mo. Ikaw mo'y nakabasa. Patinugas daplin. Araw magtulo siya, mauga ang musunod. Uga. Ya kay usahay kay mayra man tag makauna. Hello? Hulat jud mo ako'y manguskos dito, mauwaw jud mo, promise. Ingon di na nato ni gamiton. Sa ginlo di pastor. Na? Dili na ginamadala, Moriatek, baga na kitang stalactite, stalagmite, ang sa paingalan na. Lisan lang nagbagong bowl. Ayaw sad mo gamit sa CRs mga baye. Palihog lang, higugmahaan yun ng mga babae. At tumurid to mangihi, unya mangihi, biya mong, ini pa dyan kahuman kay di na nako istorya, oy. Inig humag, ihi kay wisik-wisik, paman po ng uban, di. Ayaw mo gamit sa CR sa baye ha, palihog lang. Mga boys, amen? Ato kung aguntahon tong atuan itong atua mo to tanang baho to. Aguntahon na to na yan yung labtin sa mga babae.
So, gisunog gani nila ang ilang mga anak ingon nga halad ngadto sa mga Dios-Dios. Naa sa verse 17 ta, arong madali na ta. Verse 17, gisunog nila ang ilang mga anak ingon nga mga halad ngadto sa mga Dios-Dios og mga salamang ka sila o gitugyan nila ang ilang kaugalingon ngadto sa daotang mga buhat o gihagit nila ang kapungot sa Ginoo. Busa nasuko pag-ayo ang Ginoo sa Israel o gipapahawa niya sila gikan sa iyang atubangan. Muna akong giingon, when God cast His people out of His presence, ang giingon diha nga presence, ang iyahang nasod, gipapahawa sila. So, verse 19, tanawang verse 19, ang igsoong gingharian, ang Juda. Tanawa ha? Verse 19, apan ang Juda, wala usab mutuman sa mga sugo sa Ginoo nga ilang Dios, kundili misundog hinoon sa mga Israelita. Tanawa? Kabalo na silang mali ng gihimo, musundog man hinoon. Apil hinoon pod siya. So busa gisalikway sa Ginoo ang tanang kaliwat ni Israel o gipaanto niya sila o gitugyan ngadto sa ilang mga kaaway hangtod sa katapusan, gipahilayo niya sila sa iyang pananaw. Mauni ang pinakamakasusubo nga mahitabo sa usa ka Kristohanon. Bahala na lang tayo manatay mga problema, mga balatian, kawaladon, basta kay di lang gyud ta mapapalaya sa presensya sa Ginoo. Mao junay ato ang huna-hunaon og ayo og pamalandungon pag-ayo mga igsoon. For the sake sa ato nga time, focus lang mo kay di na kumuhunong. Ari sa tas verse 24. O gidala sa hari sa Assyria ang mga taga-Babylonia, taga-Kuta, taga-Aba, taga-Hamat, taga-Sepharvaim, o gipapuyo sa syudad sa Samaria, puli sa mga Israelita. Tanawa. Maunang sa time ni Jesus o katong babayeng Samarianhon, niingon ang babae, wala man tayo panagdait. Kay kamo mga Hudyo dito mo, Juda. Kami dire, kasimba mami sa mga Ginoo. Ngano nga ang Juda walay fellowship sa Northern Kingdom? Because nagtuo sila nga ang Northern Kingdom. Mix na ang mga Israelitas, mga Hintil. Nga naman, ang taga-Babylonia, ang taga-Kuta, dito man, gipapuyo. Samtang ang mga Israelite, gidalas Assyria, gihimong mga alipin. Ang ilang nasod, gipapuyan og dili mga Israelita. Gipulihan. Munang lisod kaayo gyud mga igsoon. Diretso ta sa verse 29. Ano? Naa sa okay, diri na ta mga igsoon sa verse 39 hangtod sa verse 41. Og mamauli na ta. Naingon diha, kadlukin ninyo ako, ang Ginoo nga inyong Dios, og luwason ko gayod kamo gikan sa inyong mga kaaway. Apan wala sila mamati kaniya og nagpadayon hinoon sila sa ilang naandan nga batasan busa. Kining mga tawhana nga gikan sa laing mga nasod nahadlok sa Ginoo, apan nag-alagad usab sila sa kinulit nga mga larawan. Ang gibuhat sa ilang katigulangan, mauusab ang gibuhat sa ilang mga anak o sa mga anak sa ilang mga anak hangtod karon. Medyo makaingon tag, i-close na nako ang akong Bible. Makaingon ta ba nga, bisan tuod dili sila mga Israelite, ingani ang senaryo. Ang naa sa Samaria, dili na mga Israelita, kay mga taga-Sepharvaim man to sila, taga-Kuta, taga-Babylonia, lahi na to nga mga nasod. Pag abot nila sa Israel, natingala silang gikastigo sila og ayo. Mutong ni-report sila sa hari, sa Syria, og niingon sila, Sir, mangari, basin og naapay laing Hudiyo ba nga pare, nga makatudlo na mo, unsaon na mo, pag kinabuhi dito nasod nga imong gipapuyan na mo. Kay grabe ang Diyos dito, gikastigo, migtaman.
Mao man akong nilaktaw rata kay for the sake sa atong nga time. So gitudluan sila, dunay pare nga Hudyo nga gibutang dito, gipatudluan ning mga gikan sa laing nasod nga namuyo dito kay naabiya sila sa presensya sa Dios nya ilang gisimba dili ang Dios kay dili man sila Israelite. So gikastigo sila og ayo. So gitudluan sila nga ang Dios sa Israel mao na ang simba. Ingani ang pagsimba, ingani ang halad. Tanawa. Bisag humana sila natudlo niila na sila sugod sa Dios sa Israel. Kay sila na may gapuyo sa yuta sa Israelites. Ang Israelite dito na sa Assyria. Bisag niila na sila sugod sa Dios, wala gihapon nila biyae ang dautan nilang mga buhat sama sa ilang katigulangan. Bisan ang pagsimba sa mga Diyos, wala nila talikdi. That is why hiagom gihapon. Bisag dili sila Israelite, hiagom gyud sila sa mga kasakitan nga gipahamtang sa ilaha. Now, bisan pagdili unta sila Israelite, kung natudluan na sila og ilang naikinabuhi, ang Dios naghunahunag maayo sa tanang tawo. Siya ang amahan manggihatagon maayong butang sa iyang mga anak. Ikaw og ako kung nag-ila kag anak ka sa Dios, timan ini si Lord nangandoy og mga maayong butang nimo, pero sultian ka nako, pwedeng kadaot ang moabot sa imong ugma kung dili ka magkinabuhi sa unsay kabubuton sa Dios para sa imong kinabuhi. Sa ako lang, pareho man ta nga tawo no, maabot sad ang time nga discourage kaayo, kapoy, luya ug kayo. Unya, temptation na dayon ang musulod sa hunahuna nga, manarbaho ra day ka. Lahi na yung magpastor diha, nya manarbaho ra ka, nya mo-help ra gud ka sa church. O kung say mga bulaton, mo-help ra gud ka, ingana ang mga temptation nga moabot pud na sa amoa. But still, ang kabubuton man Dios Ginoo masunod. Bisag imong kasing-kasing, di na, wa na, give up na. Pero ang kabubutos, Ginoo, padayon man na nga naga, lahutay lang, padayon lang, imo na. Nga naman, ang importante, gabuhat man ka sa unsay gisugo sa imong kinabuhi. Nagistorya mi ni Kapitan. Ako siyang giinan, Kap, tingali assignment po na sa Ginoo. Dito sa ARMS, assignment sa Ginoo nimo nga ibutang ka diha sa politics. Kay sukad pagsugod sa ARMS, Kapitan na day na siya, tinuod? Oh, kapitan na day siya. Pila naman katuig ang ARMS? 23 years old naman. 23 years old. 23. 23 years old na. Nya hangtod karon kapitan gyapon siya. Ang tambag ra ko po to. Suway-suway ra po. Kap, suway ba sa lungsod? Kay ABC president man na siya, kapitan presidentes mga kapitanes, kapitan. Sulay ba sa lungsod? Total last term na maron nimo dire. Hawa po ko kabalo, nighuman na mukonsihal na ba po siya or munaog siya sa lungsod. Kay kining kinabuhi sa tao igsoon, naagyod na siya'y iyahang assignment gikan sa Diyos. Nindot kayo. Human, kadaugan man dito, human sa wali, ang unang mihatag og message si Mayor, si Ivan Lim. Tindog na siya tabangan. Pastor, salamat kay Pastor sa mga nadungog abi na kog ako'y nakabutang sa program mo hat mo na-inspire hinuon ko karon. Ano muna tag pastor ani tanan. Na sunod si Vice. Sa tayo apelyido ni Vice? Oy, Rudy. Diri man to, niari man to diri. Nihunong diha niya istorya may wa man po ko kailang mauday siya si Vice. Kisay ka patrabaho ning kalsada kanang church. Kung hinahinayan lang namo, akong Ingnos General nga mo hatag siya diha arong makatabang to pa mag Manila asa to. Wa man ko kabalong siya dito. Dito na ko nakaklaro nga sila ng Gerson lang Kuya Roger muna niingog si Vice to, si Vice. Wa man ko kabalong mo dito. Siya na po inihatag og inspirational mao gihapon ingon siya, mapastor ang yutaan ni tanan. Sunod si Kapitan. Nakaingon jud ko, tanan nga tawo na ay gihatag sa iyahang assignment buluhaton.
Munang naatay gitawag og work og job. Job. Work og job. Sa imo nga work, di ka ka-resign. Sa imo nga job, pwede ka mo resign. Nga naman, because ang imo nga work assignment ni Lord sa imo ha, daghang mga tawong di malipayong nagtrabaho, kay nagtrabaho sila, wala sila dire sa assignment ni Lord. So kung mekaniko ka, mo resign kas companies Toyota. Nag-uli niyo siyang balay. Ang imong work, mekaniko man, ang imong job, dito sa Toyota company. So naka-resign na kas imong job sa Toyota, pas inyong balay, mekaniko, gapon ka, kay mo na imong work, di kakatakas ana. Munang na imong ato yung, ayuha tong ako ang sakyanan, kay naputol ang trambotso. So you can retire from your job but not from your work. So sukad karon. So sihag unsay work, unsay assignment nga gihatag ni Lord sa imuha. Kay kung ang imong assignment engineer mag-nurse gani ka, imbis ugat ang tugsokon, bukog imong gitugsok. Kaya di man imo assignment, di man imo na work. Amen. Imbis sundalo ka, assignment nimo marawi, nagparlor. Kitang tanan, may tagsa-tagsa ta ka mga assignment and bantayin eh. Samas mga Israelita, ang Dios dunay assignment nga gihatag sa ilaha, o ang Dios maong langit nun nga amahan nga nahigugma sa iyahang mga anak, munang iyang ginadisiplina, iyahang nga ginaguide, iyahang nga ginabadlong, pero sila nagmapatuyangon. That is why gitawag silag mga anak nga dili ganahan sa kaayuhan sa ilang ginikanan. Tingali ikaw ug ako nga ni arong gabihuna. Basin mauna ning gabihuna nga naa kay tingog nga nadungog. Tungod kay dugay na kayo ang Dios nga naghulat sa imuha. Kana nga assignment nga gihatag ni Lord sa imuha, ayaw gyud intawon. Og usike, why? Nay katapusan ang tanan. Himua nga mga anak tang ganahan sa mga maayong butang sa atong ginikanan. Labaw sa tanan, sa atong langit nun nga ginikanan nga maong Dios. Amen. Pagbadlong, disiplina, latos, kana tanan, padong na sa imong kaayuhan. Let's close our eyes. Let's pray. Loving Father, thank you Lord sa imong mga pulong. Grabing kadaot ang naguman sa mga anak ni mo Lord, ang mga Israelites sa piniling katawhan. Napalaya sila sa ilang kaugalingon nga puy-anan nga nasod. Tungod kay dili sila ganahan sa kaayuhan nimo Ginoo. Dinhi sa among kinabuhi, magkinaunsa nangandoy kaming magpabilin nga imong mga anak diha gihapon sa imong presensya. Nagampo kami, nangandoy kami, naningkamot kami, nagtinguha kami para makabuot namo ang mga nindot kayong mga pangandoy nga gibutang nimo sa among mga kasing-kasing Ginoo. Pero ang among pagkinabuhi o ang among mga buhat o Dios, paingon sa kapakyasan, paingon sa kapildihan. Nangandoy mig mga mayong butang, mas labaw, kadako, kanindot ang imong pangandoy. Ang imong mga kaanakan dinhi sa Lourdes, Ginoo, nga imong giatiman pinahagi sa imong mga pulong. Nangandoy kami og mga maayong butang sa taas nga mga panahon nga nag-agulo kami, nabugatan. Nangandoy kami nga makaginhawa, nangandoy kami nga adunay pag-uswag, adunay kalipay, adunay kalinaw sa among kaugalingon, sa among pamilya. Ba't kini nga pangandoy magpabilin raning pangandoy Ginoo kundi mi mosunod nimo.
Bisan pa man o Diyos kini nga ministry. Dili man ni amua, imuha man ni kay ang mga pulo nga among nadungog, imuha ang kinabuhi namo, imuha ikaw ang tag-iya sa tanan. And unsa imong pangandoy para ani nga ministry, let your will be done, Lord. Nagaampo kami sa kanunay nangandoy. Among mga kaanakan motubo silang nagtahod nimo na higugmang mga lagad nimo. Kaming mga ginikanan magkinaunsa. Bahala pag walay tarong na pagkaon, biste, basta kay ang among mga anak, among masalbar, masiguro namo Ginoo. Kay naguna-una kamig mga maayong butang para sa ilaha. Bisan lang kadaugan sa ilang pangandoy na masuportaan namo, mao nay among kabilin nga among ibiatag nila sa panahon nga mga wala nami. Kay nangandoy kami mga maayong butang para sa among mga anak. Mas labaw ka nga nangandoy, Ginoo, para sa kadausan namo. Kay imo kaming mga anak, Ginoo. Unang tabangi kami nga dili magkinabuhi nga daw samas mga anak sa gawas. Tabangi kaming magkinabuhi, Ginoo, nga mga anak nga gikahimutan nimo. Tandugang tagsa-tagsa namo ka mga kasing-kasing o una-una kaming tanan mapakihason, Ginoo. In fact, kaming tanan ang ayan sa silot, ba't tungod lang gyud sa imong kaluoy o pagigugma, ikaw mao'y nidawat sa silot. Salamat kaayo, Lord. Bisan sa kami nga mga anak, salamat sa kinabuhi sa among mga ginikanan, Ginoo. Sa di may maka-express sa among pagigugma nila. Salamat kayo sa ilang mga kinabuhi. Lord, sa tanan nga mga maayong butang ay mong ipangandoy, nagaampo kami. Ang kana nga pangandoy nimo, Lord, para sa among kinabuhi, mahitabo na sa among kinabuhi. Kami sab, Lord, nangandoy og mga maayong butang kay imong gibutangan og maayong mga pangandoy among mga kasing-kasing. Nagaampo kami nga labaw namong pangandoyon nga ikaw ang Dios among makauban, ang imong presensya among makauban. Salamat sa tanan nga mga kinabuhi nga niya among mga minahal, O Lord. Nagpanaw sa mga lahayong dapit. Salamat, Ginoo. Naabot sila o maabot sila sa imong pagigugma. Naabot sila sa imong pagtandog. Nakabot mo sila niining mga takna. Asa man sila. Bisan pa man, O Diyos, tabok sa mga kadagatan, naa sa ubang mga kanasuran. Salamat, Lord, nga padayon kang mag-aatiman kanila, Ginoo. Kami usab na niya. Salamat nga dili kami maulipon bisan kinsa, bisan unsa. Dili kami maulipon aning kalibutana because imuha ming mga anak, Lord. Dalahigon ka, Ginoo, sa walay katipusan. Salamat sa imong presensya. Isama sa mga Israelite. Tungod kay dili sila gusto sa imong kaayuhan, imo silang gipalakaw, palayo sa imong presensya. Apan kami, Lord, labaw sa among gipangandoy, sa tanan namong gitinguha. Nga ngamong kasing-kasing mapuno sa imong presensya. Manindog tang tanan,